Katulog mong taro. Anyway, mga igsuon, ato ang gisaulog karon ang solemnidad ni Maria, inahan sa Dios. So, let me explain a little bit about this doctrine. Kay dili manggutan ng Kristiyano ni dawat aning doktrina nga si Maria, inahan sa Dios. Sa klase namo sa theology, na ay duha ka pulong nga maglantugi ni siya kanunay. Gamay ra gyud kay bikil. Ang usa gidawat sa simbahan ug mao na atong doktrina, ang ikaduha mauna ang gidawat sa uban nga mga Kristiyano. Ang pulong mao ang Theotokos o Theotokoy. Greek words na silang duha. Sabon ako, Theotokos o Theotokoy. Dili na tukoy-tukoy ha. Theotokos o Theotokoy. Unsa man ang Theotokos? Theotokos is the Greek word which means Mother of God. Mary as the Mother of God. Theotokos. One word na siya. Ay kaduha, Theotokoy. Mary is the Mother of Jesus. Dili God, the Mother of God. Now, asa man ang ato ang gituuhan? Theotokos o Theotokoy? Theotokos. Theotokos. Ngano man si Mama Mary inahan manggod sa Dios. Now dili madawat sa nagunit sa pulong nga Theotokoy si Maria nga inahan sa Dios. Kay ani manggod ang mindset or reasoning or logic nila. Unsaon pagkahimong inahan sa Dios ang usa ka tawo? Nga ang tawo dili man labaw sa Dios. Gets ba? Ang Dios mao may gamhanan sa tanan. Dili nimo pwede nga ang Dios imuhang ibutang ubos sa tawo. So mo na explanation. Dili pwede mao nga na ay mga igsuon nato nga nagtawag sa ilang kaugalingon o Kristiyano pero wala nila gidawat nga si Maria inahan sa Dios. Kay sumpay manggod ni ana si Maria manggod una nga argumento, Maria tao. In short, naay salang panulundon. Kay tao man siya. Makasasala, lower end good siya, di good siya Dios. Mao na nga ang sumpay nga explanation ana si Jesus nga iyahang gipanganak dili pod automatic Dios. Ngano man di lagi pwede ipanganak ang Dios sa usa ka tawo. Unya na ay usa ka simbahan klaro kay lang giingon nga si Jesus ang iyahang pagka-Dios gasa o gihatag lang siya ha. Mura ba og appointed lang siya nga mao ang anak sa Dios. Sounds familiar. Sounds familiar. Appointed nga anak sa Dios. But it cannot be. It cannot be. Kay ang Ginoo manggod makagagaho man sa tanan. Possible siya nga mo-appoint siya. Pero sa tuang pagtuo, si Jesucristo ang iyahang pagka-Dios not appointed. Sa to pa kung i-appoint, pwede na po tanggalon. Tama ba? Mura ba ako ang mga coordinator ba? O i-appoint ta ka nga coordinator karon pag di na ko ganahan mo, tanggalon ta ka. Buta na ito niyan, kung nagbinadlong si Jesus, edi tanggalon ang pagka-appointed. Gets ba? Sa to pa, pagka-Diyos karon, temporal. Ano man? Kag-i-appoint raman. Sana na appointment letter, no? Pangayuan nato siya. Nabas siguro siya appointment letter. Now, nung may gituuhan nato sa tong pagtuo sa simbahan. Mga igsuon, ang Dios labaw sa tanan. Klaro man ano? Ang Ginoo, kaya niyang buhaton ang tanan, even ang imposible. Tama? Kaya. So in short, kaya niyang buhaton nga magpaubos siya. Tama? Sa to pa, pwede di ay kaayo nga magpakatao siya. Tama?
Kay Ginoo man siya, pwede man niya buhaton. Diyos man siya, gamhanan man siya. Pwede niya buhaton ang tanan nga gusto niya. Nya, sa to pagpadayag sa pagtuod sa may gingon, minaog siya gikan sa langit ug nahimong tawo. Para mahimo siyang tao, he has to go in a process kung asa ipakatawo ang tao. Asa man siya gibuntis? So sa katao, ang pangalan si Maria. Now, diri ang nakalahi na ay divine intervention. How? Because si Jesus gipanamko ni Mama Mary dili sa tawhan nga paagi, dili sa pakigilawas. Naman na sa Bible, muna usahay katong nagingon nga si Jesus dili Ginoo, igo sila aning akaunta kaning Bible. Unsa may gingon sa Bible? Ningon ang Anghel Gabriel, ang imong isabak lalang sa Espiritu Santo. So wala ni agi sa pakigilawas. In short, na ay divine intervention. Unya sa kapanganakan pagyud ni Jesus, wala na dili na to mabasahan sa Biblia ha, pero naay usa ka source ang mga ginagamit ang mga scholars ang tawag apocryphal books. Ang apocryphal books, one of the sources para ma-create ang Bible. Okay? Halimbawa, unsa may isa sa mga sources apocryphal books kana bitaw the letter to the Hebrews. Kanang letter to the Hebrews ang sulat para sa mga Hebreo, wala nay author. Dili certain ang author ana, pero na-proven siya nga legit, proven siya nga authentic. It is because ang iyahang unod, ang iyahang sources, ang iyahang materials are just the same. Karon kaning apocryphal books, they are considered as good books or maay-nindot nga sources pero dili maapil dito sa Bible. It is because na ay mga portion nga inconsistent and it would create scandalous nga mga account tungod kay mura bitaw siya og chismis na uban na validate na uban wala. Mao na dili siya pwede basa-basa ibutang sa Biblia. Ngano man maguba manggod ang credibility sa istorya sa Biblia. Kano sa man ang mahibalan pa dire taas kini istoryahan ba? Kay sa introduction sa Secret Scriptures taas kay ni siya. Pero basta maingon ako sa inyo ha, naay usa ka source nga nag-ingon ang tawag apocryphal books sa pag-anak ni Maria, wala siya ni agi sa natural process. Sa pag-anak ni Maria kang Jesus, she was covered with white blanket. Kana hayag kaayo. Hayag kaayo. Ug pagkawala sa hayag, sadan na anay bata. That's the mystery. That's the divine intervention. Mo na gipanganak si Jesus, oo, pinaagi kang Maria, but not in a natural way. Na ay divine intervention. Di nato na mabasahan sa Biblia. Di nato mabasahan. Because ang witness manggod ana, only few. But we can talk about it. We can talk about it. Because naaman siya nasulat. Now, mga igsuon, kung ang Ginoo nagpakanaog, gianak ni Maria, in short, si Jesus ang gipanganak ni Maria, tao o Dios. Posible ba nga duha ka nature ang tao? Posible ba nga si Jesus duha ka bukihang nature, iyang kinaiyahan? Posible, dili. Posible nga naman, kay ang Dios makabuhat man sa mga imposible. Gets ba? In short, Jesus Christ was born as a person, a human, and as a God. Now, kung ang inahan ni Jesus, usa siya ka tao, usa pud siya ka Ginoo, unsa may tawagan na karon sa iya ha? Ka Mama Mary, inahan sa tao o inahan sa Dios. Gets ba? Natuhog ninyo ang logic. Nada ko question niya. So, nagets ninyo. That's why naakta, nagasaulog aning solemnidad ni Maria, inahan sa Dios. Because Jesus Christ was born both man and God. Mama Mary, as a mother of Jesus as a man, is also the mother of God. Now, do not think, mo man nagyunahunagod nila, nga ang pagkainahan estado. Sabon ako, do not think nga ang pagkainahan estado. Or mura bitaw og nasa opisina, na ay boss, na ay employer, na apoy employee.
dinha sa pagkainahan, pagkaginikanan o sa pamilya, walay estaduhay dira. Kanus aman nahimong inahan ang usa ka babae kung naa na siya'y anak. Same also with the father. Mahimo lamang nga amahan ang lalaki kung siya nahimong kunanay anak. In short, dili na siya estado. Usa rin siya ka relasyon. Pakigrelasyon. Muna ka mo nga mga ginikanan nga naadiriya, ayaw ninyo i-insist nga labaw mo sa inyong anak. No, you don't have any authority because kanang imong pagkaginikanan sa imong anak, it is a statement of your own relationship with the child. Klaro ba? Mauna, isip inahan, isip amahan, dapat dili kay sugo ka ng sugo. Dili pwede, I'm sorry gubaon ako yung conception dili pwede nga i-insist nimo ang imong pangandoy para sa iya. Di pwede. Ang imong buhaton, pabinawa kung unsay pangandoy niya ug tabangi siya. Because ang pagkaginikanan usa ka relasyon ngadto sa mga anak. Klaro ba? Kay dili man gud computer ang utok ug ang kalag sa bata. Nga kung ang iyahang memory kutob lang 8 gig, tanggalon nimo kay lisan nimo 128 gig. Kung ang iyahang processor Windows 10, ilisan na nimo Windows 11. No, it cannot be. Because the life of child would always be brought up if you have a good relationship. Gets ba ko? Kung ibutan nato na sa itong pagtuo, dili nato matawag ang Dios nga Dios kung watay maayong relasyon sa iya. Mabitaw na ang pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus, amahan namo. Karo ba? Because it is not authority. It is relationship. Ninot ganitong gi-explain sa usa ka theologian. Ingon siya, kanang translation nga Our Father bitaw. Sa ato ang konteksto, ka-Amerikano kita, dapat dili nato tawagon o dili nato ang puon ba nga Our Father. Ano man, since relational man ta, dapat ang tawag sa English, Our Daddy. Oh, wala ko na binuang. Because Daddy is quite relational. Sige, tawagan daw inyo ang Papa. Hello, Father. Mga tawag na, kalisal ko na, yes, Father. Di ba, murag, nahimong third person ang imong Papa, dili siya relational. Tanawa sa inyong pamilya, tawaga ang inyong anak. Halimbawa, ako, tawagon ko ni Mama, Hoy, Victor! Murag sukuha sa kumama, oy. Pero kung tawagan ko, Noy, unsay pasabot, relational. Gets ba? Mura ko nagklase ani ron. Because that's it. Pagka ginikanan, it's not about authority. It's about relationship. Kumusta mo relasyon sa imong pamilya? Dili, ako'y inahan. Ako'y sunda. Patay. No. Build a good relationship because as a parent, towards your children, if you're able to build a good relationship, respect will flourish. Ngano mutuman man ang imuhang anak sa imuha tungod kay naslay respeto sa imuha. Di kay mutuman sila kay ihapan na nimo isa. Moabot tigtuluron bantay ra ka. Duha. Grabe fraternity sa balay, no? Inihapay ba? So my point is, Mama Mary, as the mother of God, she becomes the mother because she has a good relationship with God. Ug mao na ato ang sumbanan, mao na atong sundugon. Sa ato ang pagtuo, we have to create a good relationship with God. Tagaan ta mo gamay nga twist para malahi akong humili kagabi, di na maparihas. Tagaan ta mo twist gamay. Mga igsuon, isip ginikanan, isip pamilya, mga anak, di mo exempted ha? Mga anak, we are encouraged to build a good relationship with each other as a family. Now, the second thing that we need to do, which is wala na isa kong humili gabi the second thing that we need to do, we must bear witness to what we receive in that kind of relationship. We must bear witness. Now, duha ka kahulugan ang saksi.
dili na saksi ni Jehovah. Duha ka buok kahulugan ang pulong nga saksi. Una nga pagsaksi nakakita. Dinha sa pamilya, timan iha, kung unsay makitaan sa inyo hang anak maupo na sundugon niya puhon. Oo, kung unsay makita niya, halimbawa kita mo sa mga bata karon, na ako'y usa ka kaila, dili man daw to sila ting English sa balay, pero ang iyahang anak, Englishera kayo, Mommy, I want to eat apple. Yan siya, tungod kay, ang iya nasaksihan, yang mama, sige na mag-YouTube. Eh di ang bata, sige pog YouTube. Gets ba ko? So naay mga butang nga makuha sa mga bata kay tungod kay iya manggong nakitaan. Saksi. Mo na nga, kung ibutan na to sa itong pagtuo, permitin ako na giningon, especially bitaw kung na ako'y interview for bunyag, ingon ako, i-expose ang bata sa itong pagtuo. Let them see. Experience magubun ako na. Nahimo ko sa Kristan, dili tungod kay gitula ko, kung dili tungod kay nakitaan man gud nako. Ngano nakitaan man ako, kay sige magsimba kada Domingo, bisag dili aktibo kung mamas jikiki. Oh, sige na magsimba. Ano makabalo man ang usa ka bata sa butang nga wa nimo mahibal tungod kay perminti man gud niya makitaan. Anong kabalo man ang bata mo dulaw og email, ikaw di kabalo, bala pag yun. Ngano man kay ang bata perminti man niya makitaan. Gets ba? Kaduha nga pagsaksi. Saksi nga nagkahulugan nga puy-an. Darita magdaog. Ngano man, kay dili magutan ng butang nga makitan sa bata iyahang puy-an. In short, mga igsuon, kung ibutan nato na sa tong pagtuo, naatay nakita. Si Jesus gipakita niya ang gugma. Si Jesus gipakita niya kung unsaon nato pasunod sa langit. Nakita nato. Kaya na to bitbiton, pero ang pangutana si kaduha, gibuhian ba nimo? Tibuok tuig sa 2020, na ay pandemic, nakita nimo ang lihok sa grasya sa Ginoo, kaduha, gibuhian ba nimo? Diba? 2021, ano sa may New Year's resolution nimo? Do not say nga, magbag-o na ako, waka kakita kung unsay sipiat nimo. Ay, magbag-o na ako, unsay baguhon ako? Gets ba? Now, mga igsuon, mo ni ang hagit sa tuwa karon. Two things. Create a good relationship, and second, be a witness of God's grace. No more, no less. And if you will follow, your 2021 would become better. Nang hinaot ko, nga dinhata mo sugod sa itong bagong tuig. Nang hinaot ko, nga dirata mo